Og sa dihang wala ko nakadayon dito sa ilahan ni Madam Erlinda, diri ko nagpaingon sa ilahan ni Mother Earth. Nya, congratulations kay super puno ang iyahang tindahan. Sa kalsada pa lang makita na nimo ang kadaghan sa iyahang paninda. O karon magbayad ko sa akong utang. Hay! Ay nabuang ka man siguro ngano ka man agsabaay ka. Yes, Mother Earth. How much my credit here? 19. 19? 1980. Agoy, ginuo ko 1980. Maklaruha sa napagkuan ma, compute ma. Di kaya atong sumahon og otro di. Di kaya atong sumahon og otro ma di. Sama lagi na si Mimi dana. Ngano na naman sa kadirimi? Ha? Awin mo nanay di ay? Ha? Ngano man? Ay, naay inunan ni Papang isda. Dara, Mother. Ma, pila to na ako utang, ma? 1980. Oh, dira. Ang sukli, ihatag ni Papa. Hey, salamat. Hey, 180. Sukli, dahil. Oh, sukli. Ihatag ni Papa ang sukli. Kasalamat ba lang? Ay, nasa gia. Haki ka ni alagi. Ato natagan si Papa sa panigarilyo niya. Hey! Hagoy, isa man na Keep the chance. Oh, keep the chance na lang na aha. Alo? Keep the chance. Niya natagan si Papa sa panigarilyo niya. Unsa? O kana ang kang Mimi, unsay imo ha? Ipakita og maayo. Kana ra? Ay daghan re kwarta. Ayo na lang. Ikaw na bayan na. Di mo na paigo. Nadiya siya. Mana ko sa poli ah. Dara. Ay, salamat kayo. Pilam na. Ako dai mo na kubra karon. Sakto ra sad. Balon ugma ni balon ugma. Asa dugangi? Nagikulirog pila man na ah. Oy ayaw da na mi kay mahal na. Kanarang kuan waper kay tag piso. Kay waper. Awan mo nanay di ay. Mga Nag-edit si Utik sa video. So nakabayad ako sa kang Mother Earth. Di apasad ko'y Thank you very much. para bayadan ni dito sa ilahan ni kuan Madam Bibi ha. So drinks sa di mo paliton. Dara lang oh. Nuha oh. Ato pa sa nang dugangan, ha? Mimi kuno dugangi. Pila man di dana. Kuang nag anis. Oh, sige kang Mimi kuang objis. O luto ana. Hatagi rin ko ha. Kita duha kaon na ha. Pansit kanton. Naday sa Utik. Oh, nakasweldo na ni siya guys. Ug daghan salamat sa inyong mga suporta. Kay nakasweldo siya. Dato ni aging sweldo wa siya nakasweldo. Kay wala nakuha iyang dollar. Oh, dera. Ang imo. Ma pilay mo sweldo ma. 7. Oy, mayaman si Mother. Oy, 7,000. Bitaw guys, salamat jud kayo kay ngano dako na jud na nga tabang ang mga sweldo-sweldo namo diri sa bukid. Kay imagine tungod sad sa inyo ha makasweldo sad mi. Nya si Mother, nakapangumpara na sad si Mother. So ako nakabayad na ko sa akong utang obligasyon diri sa kang Mother Earth. Guys, nagbayad na ko. Si Utik nagbayad pud sa siya utang ay naari utang pud sa si Utik dili kay ako ra di ay utang no. So next sweldo siguro makaluag-luag na ta. Mao gani. Next sweldo. Karon dani apiki pa jud kaayo pitus pa ang kuan unya. Kaganiha dito sa merkado si Sherwin nagpalit na sad sa isda. So daghan migsudan dito ha. Mother daghan migsudan dito Mother. Tingob na to sulod sa isa ka buwan. Ambot lang og maabtan batog isa ka buwan. Ito guys, daghan isda dadto kay nagpalit na pud sad sa ulo. Unya, ulo. Nagpalit na sad sa kuan ato ang kilawon man kuno to niya. Kay hilig sad na si Sherwin og kilaw. Nya mao lagi nga karon, Mayaman bugod nimo ulo baboy mo palit. ha? Ulo baboy? Ulo baboy, ulo sa isda. Pagka-apol ba ito ng ulo sa baboy? Kasi ulo sa isda. Ulo sa isda nga dagko. Oh, bihod man sa to akong paliton dato sa kang madam. Oh, nya kay wala may bihod, nya kato na lang ulo ang gipalit. May bihod ko ana lang. Ikaw Mother, unsa may imong ganap? Pana say upload karon. Jesus Ginoo ko.
pang-edit yung video guys. Ikaw naka-upload na ka. Ulit ko nag-upload na. Edit pa na ako. Ah, di na sa nani mo makuha mother imong kuan. Dalan karon dani. Makuha kay 60 pa ako. 60? Ma, pag-upload sa buntag, pag-live sa gabi para makuha nimo na ah. Hindi mo ko live. Daw pagkanta-kanta dayon ka na mag-live ka, magkanta-kanta ka, kanang mag-istorya ka sa kuan ba? Oh. Na video na niya pundo ugma ya. Kuan ako na ug mabuntag sayo, i-upload ko ni ugma sayo. Daw video na sa dayon kay para everyday na ay upload, dili ag kalit yang upload. Daw ang kanang paghawi di mo sa camera mother, ayaw ituyok-tuyok kay ang libat nga magtan-aw ag samot kalibat. Nayamong i-upload. Bitaw tinuod lang maskin ako ag kalibat sigog tan-aw sa unsa? Nayamong naayamong bago nga kuan Unsa man? account Bagong account. kabuang vlog. Na. Kami upat ni JJ, si Mercy, ako ug si Inday. Kabuang vlog o sige kay iprank ta mo karon. Unya diri kuno man hapon ingon si Papa kay nagluto si Papa sa isda. Unsa nga isda ang giluto ni Papa di ay? Sulinaw. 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 Unsay sulinaw? Ay, dagko nang isda sulinaw. Wa man lagi mo nagpasiga sa suga dana sa taas. Kisa may naa din ni ipasiga na mimi. Agoy ipasiga na. Pag anam na kahapon, ag ipasiga na sa dayon ang suga kay para ha? Unsa man naa imong bag? Nagtinda mo alan sa kuan avocado dato sa ilahan ni Binso? Wala. Ay naay nagtinda dito tag 40 ang kilo nila. Nya si Papa atong anaon si Papa dani. Na ikaw man lagi na hugas. Okay. Natukuhan ani dani pa wala. Bukatan ko na. Aw kani? Ah, okay na di ani. Bung mong gusto mama ni mo gumihan. Natulog ko mo gas. Na, pa nakahugas si Papa sa plato. Unsa man dinhi ah? Agoy liatot ka ba? Init niya, dani agoy Ginoo ko nganong dana man nimo gikuan. Giluto ang tanan nimo mi. Bahaw ko. Ha? Mahwa ka na, di ka na maluto. Gibutangan na niya sa ininit, bright, di kayo ni sininin. Ha? De? Ah, yan nakalungag, nakadiay pa. Ah, nya, kumusta man ang inyo baboy? Ah, napalitan na sa dinyog bahog. Di ba sila ng hugas? Ha? Di ba sila ng hugas? Oh. Katabi rin siya kwanta. Humana. Humana. Ay, pila. Ay, pagsaba pa. Kay mangayo niya na si Mimi. Nahuman na kag pangayo. Ah, nahuman na kag pangayo. Walon. Ang baboy nila ni Mother Diri, dili ay para sa pista. Para sa preparasyon sa sumad ni Anhing Lula. Puhon-puhon, maluoy ang Ginoo o gigrasyahan na puhon ang baboy na ay gasto sa sumad ni Anhing Lula. Ang ha? Palit na ko mag-senior sa para pista. Ah, para sa pista, mapalit na po ka para kuan senior nga baboy. Oh, mag-senior na mo karon sa Hulyo, palit ko sa. Para sa pista. Para may atong ihapis. Oh, kay para sa pista naapod sad gasto ninyo diri. Oh, Oh, ako wala pa ko dili pa ko saad nga nagasto nako. Kay di man nato katagan ang panahon. pangitaon ko ba? Oh, nya. Kintahay pon og naa na jud na diha na jud ta mag-declare nga naatay gasto sa Wala ko gata kaya ko palit ko. ikaw. Nya pohon lagi sa sumad ni Anhing Lula naay gasto diri sa iyahang sumad. Lala. Ika 3 years na ni Lula. 3 years na pa da. Ika 3 years ni Anhing Lula. Lula Urata. Unya si Mimi asa ni nagliwat ni Lula Urata. Dali ana na agoy ginuko at kaon makataon niya. Tugay kayo. Tanawa. Sige tanawa. Ngayon ba man nakatinidor? Iba. Ah, sige, very good ug bright sa ni si Mimi no. Maskin ingani ra ni kaputot, dili ag dako, pero bright ni pud sa di ay. Uy, mautak ni si Mimi, guys. Mautak ni siya. Kaya og sa puton ug walay baon di man mag-eskwela. Nakawa na may tunan. Naglawak. Ayun sa pa?
Aglakawa din sa way tunong. Aglakawa Saan sa. ka kagapon? Ay, nayati gid siya. Di ato tanaon di. O kana ko ah. Agoy Ginoo ko wala kana. Jesus, nagbinuang ka man sa style ni mo ni. Yan lala. Wala. Hilaw pa na. Itaklog sa naa. Gikulirog ka ba? Ano ka di? Sige, kana itaklog. So karon adto ta sa tindahan ni Mother Earth. Ha? Dito na sa pagsusi, daas kang rip, kaya na ano ba sa Asa rep Dani sa rep niya? sa iya. Kani day Dani unsa? Hato ning tan-aw Dani no. I-raid nato tanan ang balay ni Mama karon. Alat daghan kaayog sulod guys. Ipasiga na nami ang kuan mi tesa pa mi. Ipasiga na ng suga nga solar para hayag kaayo. Wala siga na daw di remote. Ang kani amuhulat ra ni siya siga kung nanay kuan. Remote. Asay remote. Naamang remote Dani di ay. Unya, Anong punya battery na. nadili na ni siya siga Dani. Ang siga mo kadiri. Agsiga kung oras na mag Oras na. tingsiga. Pero hindi remote niya, bisan sa oras sa pagsiga. Ang ice gitampo sa kuan Ginoo ko. Isda di ara, isda ala dako kay nga isda guys. Unya na ay hotdog, na ay embutido, autosino roll. Kinsa man na imuha na mi? Nanay. Ha? Kinsa? Nanay. Kang utik day naa dili na kang Mother Earth. Unya diri sa ubos unsa may naa diri? Nanay yung lula. Ha? Lula yung lula. Hala oy daghan kay silag sud. Ana pa malagiho ngano na nga pa makapansit kanton nga naa man niyo. Unsa man yang nga pansit Dani pa? Eh, nagkaroon ng ilaw to nila pag San Juan, dibilin nila sa kuwan na man kumakat. Ganahin. Na di na adaot na ni Yo ba kanina daot na? Itampo ni dadto mi. No? Nya na pay sudan Dani oh. Hindi na nagkain. Dapat pa der ang isulo diri nga sudan sa kuan sa ref. Kanang nay taklob. Kay para dili manimaho ang ref. Nya anha ta diri sa tindahan ni Mama. Unsa man ni panghatag ni Tik? Kani? Ha? Snack ni. Basta kinamagay na. Pa-snack ni Mother di ay. May mo basahon. Naman din pa-snack ni Mother niya. Yes. Mother Earth. Nagpasawang sa ka di rilo na. Wa ka nakadungog dani nga nag-vlog ko. Unsa ni oy? Unsa man Unsa man Wi-Fi mo siguro ni. Nagtaya wifi nga nagtaya ay manday ka. Kaya din eh. Taya ni unsa man niya nga taya. Kisa tagya. Kahala ta sa ni Dani Tingnan mo Madir, ni ani naman ni Madir ho. Isa pala. Unsa may Dani? Unsa mo niya nga. Dili mo niya. Ay, Unsa nga numero? 698 na da. Di man. Ay dili man ni PC. PC is o man ni ay nga ni o sa paasa Dani ang numero nga 698. 698 ganit na no. Asa na 698. Dili oy 255. Tag. Oo 698. Laro nga. Unsa mo nay? Buto kini ugma. Kinsa man na imuha din na taya? Yes. Taya dai si Mother Earth. Pila man gitaya dana? 20. Agoy 20 pesos ang gitaya ni Mama. May balitan ni ba? Ug magawas na ug mama libriha ko kuan. Kita sa bapanikuan kanang dito ang dito na to dito. Ha? Dito na to. Marites na sa siya guys. Oh, nagmarites na sa Di ba imong kanang Starbucks ta? Starbucks. Starbucks ha. Hala, tanaw na to ang sulod sa iyang ref de. Wow, unsa man ni Mother? Nadako kay nga isda guys. Imo ni ma? Yes, yes. Hala, nganong nagpula naman ng hasang ma. Ano na? Na? Pula naman. Di na kuan kay uli tinaida na. Dati lang Ha? ni mo isulod. May napamiyo? Ipangsulod na dani mi. Trapuhan ni mo dani Mother imong ref mao. Ay sa. Wala ka naman kanan niya sa kuang. Ano na? Ipadala na ninyo tikma. At mugdo ka na magano sa imong 200 na imong kuan pero nun. Si Mugdo. Magmugdo ka ng patao pag tag-kurinti kay Pasagdi siya mao pila yang bayro nun nga sa kuryente. Oh. Adi na lang na ako nang ihatag kay ugma kung magpista-pista. Para Ang ulos- pista isa ka tuig samantalang ang bayro nun sa kuryente kada buwan. Ay dili ka dili. Ang baro na karon 800 na lamang. Oy Ginoo ko gilang ra ang 800 Basta na ha. kwarta lang rang na.
Ingon siya nga. May Ayun, pagkabugira sa Dili lisi na lang daw na mama. niya ihatag sa ko ang rep kay palitan ko niya bago. Oh, kana. Ingon lagi siya. Oh, di ka malay na niya. Pagkabugira lagi sa naging mo ba? Asa ka nagliwat ni Mimi? Nagbuklot. Ayuhan na mi. Hoy, paan na mi ang trapo mi, oh. Sabi na Ako trapo mi. siya nga. Mayo gid si mami ang gubanan kay di na ko manihapon karon kay busog na kay ko. Busog na kay ko. Hoy, mother, ako man ang bagko ngayon, gidaman mo na dinhi. Pagsurya. Ako bitan na ako. Bugangan ko pa na karon. Mahurot kito dito ma. Ang bugangan ko nagpapalit, no? Nawa na si Mama gyud. Ambot lang ni Mama guys kay ngano, ang ref di jud niya ihatag. Kay 800 na lang iyang bayronon. Gamit ka na kayo kung kuan. Ma, ang imuhang ref din ni ma, para naa jud kay piso-piso maghimo ka ice candy. Wa Oo. kayo magkuan dito. Ay, sus, Ayaw ikaw mo ra- nga na nami. Ikaw ra man ag-ingon nga wala ma agtuod man ang kuan, agtuod man ang magpalit kung naalang. Labong kay naay avocado oh. Oh, ag kuan ba natin. Mamang gudlagod na ako kakuan no kay ag burnout tagsaka kuan. Tagsaka. Tagsaka gabi eh. Na Sas ma agbalik ra man sa dayon di. Oh, tanawan akong ISO nga nangami maguna taon akong ISO. Oh, tanawan ang ayos nako. Kay ano man. Pag burnout na kaya na ang kuan kung buntag na naghilis na ang kuan. Muna daghan ka mag-ice cream di na lang. Na ikaw. Wala ka kung sa imo. Nalagay doon na kulit. Ha? Mama wa. Paano tong Royal Me daw isulod diha mi. Sige, ipagsulod na ah. Kinanglan nga naay sulod kanunay ang rep nga soft drinks. Nawa na ang imong pansit kanton dato ni kaon sa iring. Uy, Mimi, ay Wala ikaw man na yun. sa Batsigan to, kaya baka pa ka naulian. Ay giahak bawal dito sa imuha di ay la. Ay naana say mainjikan dani sa dagong. Ay Wala pala ko kaon. na mainjikan na sa tag-naon ta lang. Tan-aon ta lang. Naana say bisong dani magkulita. Mangutang na sa tadani. Pila ni siya mother? Nani palaman? Na abali ni palaman. Hmm? Pala di ko dani ma. Di ko dani ma. Nakaga. Iba na lang gabrihan do. Ano tong pami ko ato mikaw kay kaon pami. Wa man mi nag-snack ito ni Sherwin sa ubos kay ngano. Kaganihan ang ingo sa iyang nga manihapon mi. Wa man siya nagsugot kay di nara kuno sa bukid kay agkilaw siya. Dito na mi nagpaingon sa Starbucks ko no bakit na okay. Nagdumduman mi nga ang bayad ron sa kuryente. Nagbayad mi sa kuryente. Ay, Tag 28 ra pa niya, so may din 25. unsa ta 28 am? Starbucks. Nya. Mamay kayo. Please nga. Mamay, tag 30. Kapin. Pero okay naman to sa among Ang 28. pinakadako mo si Sinta. Hmm. Hindi na magkakahurot ng 28. Hoy katong sa sinta nakikita ko. Na, di nagkahurot ng 28 mangani. Grabe ka daw kaayo. Ako gyud. Nga gihurot gyud nako. Nga nakikita ko eh. Mamay, kung manay kung sa Starbucks mo ako. Sukli ba muna ni Papa ni mo no? Asay sokle na unsa day ka? Ako ka na bayad karon. Wala na ko din. Unsa day ka? Na unsa na ning kindira. Kana ka luna ka na ha, bayad sa biskwit. Tapila man na siya ma, biscuit ma. Tag gis ni siya ma. Tag 5 ra man na ah. Tag 5 lara ta ni tag 5 ra kay tag 5 karon. Gana on. Magkaon na din. Magkaon na po lang. Ay manihapon ni karon guys. Amre mo gulit na. Aman. Agway na di mo? Laga nila. Di na kay panihapon. Saman. Ha? Ang? Royal. Pero oh. Habig eh pagka. Sige. Kuna lagi. Magtuon ka kay para ugma magdako ka. Magigutante ka na dayon. Kinahanglan kung wala na sulod ang rep, imong butangan dayon. Kay para pag naan magpalit, naay mo ikahatag, hinaya ka ng gunting kay magunting ka nimo kamot. Nga Jis tong isa ma. Oh, another Jis. Lami di ay. Ha? Lami. Mas lami yun siya ma kung ilibre.
Kaya apa, Mother? Hawili ka. Nakabot na pwede niya yung wifi eh. Nga nag-abot na. Unya, unsa ang nag-abot na. Gani, nakabot na sila. Di nagpataw na sad mo to. Katawag mo kung ano yung wifi. Wala lagi. Mas okay man itong siguro ko. Antik ba ni Mimi ah? Ayun na, me. Daw, iya pa rin naman. Kaya bakit ikuhaan ni Mimi? Hindi, yung kanya kukunom. Bawal juga mag-inom dan na. Kaya siguro kag... lingkuranan niya. Hindi man ang Ano ba ya? Gata diri guys, magkaroon sa balay ni Mother Earth karon. Hindi ka na lugar ka nagtugbong te. Kahit gini sa bahog, isa ka sako nga bahog ang gipalit dito Sa ako? kaya para dili ang hasulan ko sa kay ngano. Kinilo. Kung kinilo man god. Ako ay magdala. Nya kay na may kwarta karon. Timingan ko na sweldo lagi. Naghapon dito. Nag-try ka niya isa ako. Ha? Ikap. Di kargan, dili kami man doon. Sir Wen dito punto jage. Kami man doon kuan. Tugbong. Nya Mother. Unsa man mo oras sa tugbong di ay? Umuna pa ibarinog ikong ayo. Ngano man? Si Manong man kusok kay uwan de. Inangin ang payong na. Biyanin naman akong payong mo. Kabalo ara sa biyan. Ay, sagi atad bungawon sa di ay. Ako bungawon na sa ko Pero karon akong gidudahan, dadto ra to ila ni Kurimuro. na. O dadto ya panulaya. Ay pagduda-duda. Dadto ra man gid kay dadto sa kudji ko na pa man sa kukamot. Dadto la Nade panulaya na nade pa sa man. video nga nasa imong kamot. Wasa ko na video Wa to ka na. nag-edit ko. Wa kana. Ayaw mo pag-ingon nga to adito. Wala lang Gibungaw ka lagi. Wala gilay na. Wa gay siguro to strike cup ninyo gibiyaan. Wala sa try ka kay gidini ko to gisayong sa ang kamot niya. Basig dadto ka sa imong ipalitan sa kuan. Bahog. Oo. Muna diha. Tanak kang walay tayong din nabilin. Ada pep. Mana? Iha pa pila tanan. Ilan ba ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh. 12 ang cook. Isa ka Sige, dosina di ilabay na ay. na. O, ilabay. Ikuan na na. Sila Unsa man mo napalit ma kana ra mga pagkaon? Mana sa palit sa kuan sa Sama. skis kay wala. Ay hatagi biskwit ma. Lista sa kami. Na! Hatagi sama sa isa ka biskwit si Mimi. Kani. Wa man sa galag basyo gay nga tukbong. Si Ante nagtugbon na Merce. Kami kani ubana upat. Nasa digit naguli. Naguli ate dito sa kuan? Balik to siya karon sa badlaw. Iligan? Balik siya kay ang kabuang vlog eh. Abang mo guys sa kabuang vlog. Oh, kabuang vlog gala. Unsa ba sa YouTube? Facebook. Payo mo sila sa Facebook. Sige. Kisa man cellphone. Mercy. Sige guys. Abangan ninyo ang ilahang kuan sa Facebook page nila, Kabuang Vlog. Kay pulos man sila mga buang. Mga buang kita. Ingon din si Brian, kaya magpabuang-buang man mo, kay pista man sa Kalubo, dito mo magpabuang-buang. Kisa nga Brian? Maninyaw. Arabit kalubo. Sakyan pagtugbong. Arabit kalubo. Arabit ang Kalubo eh. Dito pa yung Na, kabuo. nade inyo kuan sa kalubo. Nga inyo Buang ka. gani kuno. Di mga buang manguno di saka sa balay. Oo. Dati piso. Kapagong? Utsunada. Kuang tagdos ni. Ang kumilabot na. Sama sa midi. Jeez. May ko atong pan mi. Kay naay snack nagto pan. Ayaw ka tubaligya ko beto no. Yung si utik kay snack. Isnak ko man ang isda kanina. Pais na ito niya ganina. Malibre man magkuha dani sa imuha. Pagkuha na diha. Unya guys, nakabayad na ko sa kang mother. Ana ra ko basta wala na si Mimi. Ano? Daw Di ang man pagkain ikumpra. Hoy, ikumpra nimo sa kuan, ikumpra nimo sa coke. Unsa man di kusog diri? Coke ug tanduay? Horse, tanduay. Pila man coke isa ka case. Ang isa ka case sa coke kay kuan naman. Kuan na sa to ang kuan 400. di kay dara ko halap hulog nimo kada sildo ako lang katagaan. Ang unsa man? Kato bang cellphone nga kuan. Ginoo ko ang cellphone guys. Naay nagpadala istoryatik
na nagpadala ng cellphone ni mama niya. Pagtawag niya rito nakakontak pa to siya sa amo sa paghulog niya. Kasi sabi, ay si Manang. O kang Manang na ang cellphone mo na, kang Manang. Oh. O kang Manang na siya guys, unya. Nagpadala diri cellphone kuno na para sa kang mama. Tapos naay bayad sa custom. Naay bayad sa custom 7,000. Kuan mo So, na makuha na siya sa tax kay Nagtawag dito ay nagchat ay nagkon dito ni Lili nagkontak oh, ang taga post office nag-iyon kuno nga ibalik daw to nila sa custom kung dili mabayar ay dili interesado nga kuwaon tuwa kay napa kuno to bayronon nga 7,000 sa tax kuno din sa Pilipinas. oh, naade nga na no. Sayang po sa to kung dili makuha. Unya kay apiki pa man ko mother, next month pa man ko maka ginawa dani sa next sweldo. Next sweldo na to kwaon. Ang problema kung ibalik na nila 7,000 to. mo dito. Tapos Ginoo ko saon na lang kaniya ha. Si Lili na naipaadto kay si Lili may ginakontak. Awa na nalata na to na di na pala makaon. Si Lili may paadto dito sa post office kung unsa gyud sitwasyon ana. Banan gani mo. Ay okay raman ako'y maglukat dadto na ay haraday nako ihatag sa imo kung maimpas na. Hulugan nimo kada sweldo 500 pag maimpas na diretso hatag automatic. Sige. Sige. Kay sayang pud sa to siya guys no. So ako tong kwaon pohon pangitaan ako pagi. Ino pa ba si Manang? Another ko ana sad ni diskarte sa utang na Mas sad mahal pa kuno to sa iyang cellphone. ni. Manang. Oo nya. Temporary ako'y mo gamit dadto. Kay para Pagpasan ko nito hatag. ang pagkahambugira sa lagi dani ni Mader lagi. Senior ko. Oh. 1,000 2,000. Sa Ismail man niya, senyor. Oh, di sa Ismail na. Inyo man pa. Sige, basta mao na to Mader akong sabot. Ako sabot. Ipa lagi dito lagi. Atuon to namo nililin pohon. Basin sunod si Mana or sunod adlaw. Bitaw guys, no sayang pud sad bitaw. Hala sad kaayo kay ngano si Manang dili na namo agka-kontak. Aw dili na agka-kontak. Ay wala man koy kontak ni Manang, dili man to si Manang ag tawagan kang Mother Earth. Nya wa na dili na agka-kontak kang Manang. Kay nangutana lagi unta dadto regarding sa kuan kanang cellphone. Nya kay di naman agka-kontak si Manang unya kay nasakit man gud to siya. Nya tigwang ba to si Manang luoy bitaw sad. Ha? Wala man ko'y kontak ni Manang. Si Mama rabaya. Man ang salaan. Nagikulirog ka ni unsa na ni hitsura daning gi. Kontak ni kilo. Man yung salaan. Waday salaan di ay. Hagoy Ginoo ko na. Gaano na sinimig sa laan di ko na. Sa ay kani nga salaan na ingon man isa. Ali dani mi. Iyabo, autay sa pa. Man iyabo. Kuha sa tadani huwam sa tadani sa yahong. Dani ni. Ay ako ra Ano may mawasig sabon-sabon siguro. dili man kay sabaw ra man sa kuan. Oh. Oh, sige. Sige, ay tesa. Na-eskwela din ni Na-eskwela kami wala. Ay tesa pa kuha kutsara mi. Amo sa tinidor di. Kuan sa tinidor. Ya. Sige. Sige. Sige pa. Ay pagbuhi ang tinidor ha. Sige. Ana. Daw, kuha na din isambog na din na Kana tanan. Ikuan. Basta pa na human sa hugas plato na sa hugason. Di ako'y magkuan di. Ha? Sige. Ha? Mo lagi kamura man dinhi magtinabangay duha. Hapsay na hinuon ang kuan ninyo diri kay kuan. Pati sa hipuson. Yara. So makaon na dayon ta guys. Hala diri makapwede na nami. Ako na lang iatanan di.
Injikan kagid lagi tan-awon ta lang. Okay. Ayo ha. Gino ko na unsa ba na halang ta tong gipili nimo? Di ka halang nga kaon man halang. Kaon kaniya kay katong tayo nga nagkilaw kito lalin halang kayo kaon man sa siya. Na. Bulaos ka ni si Mimi sa halang. Sige ayo ha. Isus isambog ka nagmaayo kay na sisuning ka ng uban na. Ayo ha, kana. Sige. Sige. Ayo ha kana Ginoo ko, madam. Sige. Di anding isa ka tinidor kay tilawan. Mga unta. Mga unta kay si Mimi lawihan ni si Mimi ka bulaos. Agak ko siomay na halang. Ha? Siomay. Siomay nga halang kaon ka. Unsa man lata ni dili. Dala. Ame. Ihatag na ni Lulo, ibilin na ni Lulo. Ay, kuano pansit mi? Hurot ni ka. Alam mo yung tag-ininit. Da, init kayo eh. Pansit dahil lamang gibilin sa atin na umang kumak. Ano, mula di mo na kauna, nadaot na naa. Ngayon, kuhilig na na doon. Ha? Kanang isda, kanang apa man ang isda. Naluto na na. Di ba kanang nasa kuan? Rep. Di ba kanang nasa rep unsa man naa kanang luto, kanang apa man naa? Gapon. Baon na nila gapon sa pagsanoy. Bahog man ako ng brownie. Kahit ano nung bahog ng brownie. Hala, lami day sudan si Brownie. Brownie. Sigalitan. Ha? Guys, thank you so much sa inyong tanan, sa mga suporta ninyo sa ako. Daghan kaayong salamat. Sa among tanan, daghan kaayong salamat kay nakasahod na sad si Mother. Niya. Si Utik nakasweldo po sad sila tungod sad sa inyong mga suporta. Sa mga, labi na sa mga wala nag-skip sa among ads, daghan kaayong salamat. Niya. Diri na siguro ko taman guys, inom ta og ininit. Thank you so much sa inyong tanan og I love you all guys. Ako ay magpaalam na. Bye!